Magbun ko, may hapon sa tanan? Sinsya dyo kayo nga ako ra isa karon nga nianhi kay ako mga kauban dunay seminar karon sa leadership conference sa magoy mga missionaries bishop from other countries nga naay seminar sa Butuan na sa karon sa Pre-Methodist Church. So wala ko mo attend kay gi-priority ta mo. Okay, gi-priority ta mo kay last week dire man ko ang schedule na ko is Thursday man yan. Ingon man si sir nga Monday atong schedule. So mo na nga gihimo na ko nga ako yung gi-occupy ang slots na ko from Monday. While naapa ko diri sa Butuan kay base next week larga ko Cebu. Pero hopefully by next week kung makabalik na ko ako gyapon ta mong duhaon diri. Okay? So mo na nga ako yung ginahuna nga maka-share ko news pulong sa Dios tungod kay dili masaya nga ako ang itudlo ninyo atong last week para makaibaw pud ta nga unsa gyud ang purpose ug unsa po ang kahigayonan ngano nga gibalik ko sa pagtudlo sa pulong sa Dios labi na gid ninyo. Okay? So naibawa naman niyo to ning semana nga ingon ana magid ang ato ang kinabuhi do na magid tay mga purpose, di ba? So akong ihangyo ang tanan sa pag piyong or okay lang siguro marugta? Okay ra? Marugta, okay. Okay, marugta. So na ako karon nga kaigsunan sa Station 1, Butuan City. I think this is the one of the central station sa una, no? So Station 1 na ako diri karon sa ilahang detention cell. Dunay pila ka book dia sulod 13 12 pikas 12 kapostolis 12 pud kapostolis diri. Okay no? 24 na ka book. So ako lang gibisita kaigsunan nga para makabati sa pulong sa Dios. So mangampo before ta mo ampo okay ra ta nga mukanta ta? Kabanta mo ng kanta nga gipangga mo ako? Okay, good. Bawo gid mo ng kanta. So kanang kanta ha, ganong ganahan ko ng kanta ha kay ako po nang nakanta sa una dito sulod. So dito na ko na realize nga ang kinabuhi sa tao mabantayan nato bisan unsa pa man nga mga pagsulay niabot sa kinabuhi bisan unsa pa man nga mga gitawag nga mga consequences or mga gihimo nato nga mga transgress, mga kasakyatan, pero atong hinumduman nga kita gipangga gyud sa Dios. Okay? So atong awiton, ipangga mo ako. Ipangga mo ako matud sa pulong mo. Bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako. O Dios, daygon ko ikaw. Ipangga mo ako. Ipangga mo ako matud sa pulong mo. Bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako. O Diyos, daygon ko ikaw. Ikaw, pagasimbahon og alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa ngalan mo ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, nga gihatag ka na mo. Pagasimbahon og alagaran ko ikaw. Once again, gipangga mo ako. Gipangga mo ako. Yes, Lord. Matud sa pulong mo. Bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako. O Diyos, daygon ko ikaw. Ikaw, pagasimbahon og halagaran ko ikaw. Sa bisan asa pa ngalan mo ibayaw ko. Labihan ang grasya mo, nga gihatag ka na mo. Pagasimba
Pagasimba hulog, alagaran ko ikaw. O Diyos nga labing hanan, nagabuhat sa langit ug sa yuta, nagapasalamat kami Ginoong Diyos ni kapudon nga ikaw ang Diyos nga among gilaw ug among gisimba. Lord, among gipatigbabaw ang mga tingog namo Ginoong Diyos alang sa paghimaya, pag-ila kanimo Ginoo nga ikaw ang Diyos nga among pagasimbahon. Nasayod kami Ginoong Diyos nga ikaw mo nagapangga kanamo. Bisan pa man Ginoo sa tanang nga mga butang, sa tanang nga mga panghitabo o pagsulay sa among kinabuhi. Diin Ginoong Diyos sa bisan unsa nga mga lugar Ginoong Diyos apan nasayod kami Ginoo nga ikaw wala gyud malimot kanamo. Salamat Ginoo nga ikaw ang Diyos nakig-uban ug ako usab Ginoo nagaampo nining kahaponon nga diin ako Ginoong Diyos magapasabot nila diha sa imong pulong. Akong gipangayo kanimo Ginoong Diyos ang imuhang dihog o ang imong balang espiritu mo'y magatudlo Ginoong Diyos o magasaysay sa matag usa nga mga kasing-kasing sa matag unahuna Ginoong Diyos nga makadungog diha sa imong pulong. Diin ang imong pulong Ginoong Diyos mutanom tisok diha sa iladman silang mga kinabuhi o ila kini makinabuhi o Diyos. Salamat Ginoo sa tanan Ginoong Diyos nga makabatin inyong pulong bisan pa man sa akong tingog nga madunggan ikaw ang Diyos may mag-abli silang kasing-kasing. Salamat Ginoo nining kapunon akong gitugyan tanan. Wala ko'y mahimo kung wa imong tabang busa akong gitugyan Ginoong Diyos nga ikaw may magiguban kanapon ining kapunon. Nasayod kami Ginoo, nagsayod ako Ginoo. Duha kung tulo nagatigom sa imong ngalan, ikaw ang Diyos nga naa sa among taliwala. So busa akong gitugyan tanan ug ikaw nakiguban kanako uban na imong presensya ug ang imong balang espiritu mo'y magatudlo sa matag usa. Kini tanan ang gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Ang tanan amen. Amen. Ato magpakang Ginoo. Okay, once again, maing hapon sa tanan. So, pasensya dyo kayo nga ako ra isa, ana karon tungod kay ang uban tuwa sa gitawag nga seminar conference, no? So, atong niaging semana recap ko. Kinsay na kay numdum sa ako pagtulon nato niaging semana bi. Unsa man to pagtulunan nako ato niaging semana? Sa kaluwasan. Okay? Sa kaluwasan. Unsa ganito, naangkon na itong kaluwasan, wala pa? Naangkon pa! Praise God, dalaygo ng Diyos. Mao na importante nato. Nga kung kita mismo sa atong kagalingon, nasayod ta. Nga kung ang tao, muangkon nga siya luwas na, nagpasabot, nga siya tinuod na kaila ni Ginoong Hesus. Ano man? Sumala to niya anging simana diri ko, ang pagtulunan ako, nagisgot nga maangkon ba na itong kaluwasan? Yes, naangkon na itong kaluwasan. Sumala sa episode 2:8 ngadto 9 niingon, it's by grace you have been saved. Kung tanaw nimo na sa English saved, na siya ed past tense. Sa King James version, kung tanaw nimo na sa English, it's by grace you have been saved through faith. And it is not by your own deeds, but it is the gift of God. So sa Bisaya paningon siya, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas. Pinaagi sa pagtuo o dili kini inyong kaugalingong kaymuan kung kini siya hatag sa Dios nga naman tungod kay grasya. So kung grasya man gani nagpasabot o nagpaila nga diin gihatag libre way bayad. Kinsay nagdala sa grasya? Si Kristo. So nasayod ta og akong gisulti ninyo niaging mga semana niingon ko nga kinsay nituo nga si Kristo nianis kalibutan. Niingon mo nga ako. Kinsay nituo nga si Kristo nagpalansan sa cross. Niingon ko niingon nga ni ako nituo ko. Kinsay nituo nga si Kristo gipurong-purungan. Gibiyay-biyay, giludan. Tapos gidunggal, gisamaran og namatay nga to sa cross. Ang tanan miing muangkon gyud nga ako nakahibalo og nakaila. Pero ang pangutana, dito ba mo? Walay bisan kinsa nakadto o nakasaksis kamatayon ni Jesus. Pero ang kamatayon ni Jesucristo, dugay na ng labay. 12 na katuig kapin nga ng labay nga diit si Kristo namatay. So unsay rason ngano si Kristo nagpalansan sa cross? Alang sa atong kaluwasan. Gitubos ni Ginoong ang atong mga kasipanan. Subot ipasabot, sa diyan si Kristo nagpalansan sa cross sa 2000 na kapin nga labay. Unsang katuyuan nga si Kristo nagpakalansang? Giluwas tang tanan, walay gipili, mabata man siya, matigulang,
may ngipon man siya o wala, mabayot man siya matumboy, numdumi, giluwas siya ni Ginoong Hesus. Nga naman, tungod sa grasya, tungod na sa iyang gugma mo nag-ingon bitaw diya sa Juan 3:16. Gigugmang kalibutan, gihatag niya yung bugtong anak. Aron tanan nga mosalig kaniya ug muto dili malaglag kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Now niingon dito nga gihatag niya yung bugtong anak. Unsay rason? Para pagluwas sa kalibutan. Dili ang kalibutan magiluwas ni Ginoong, kundi ang mga tao sulod sa kalibutan. So mo nang rason mga kaigalaan, kung tan-aw nato nga ang kaluwasan di ay humana buhata. Gusto lamang sa Dios nga inyong tuhuan, inyong angkunon. Mao na nga nakaibalungo nga ang kaluwasan humana buhata. Hinumdumi na ninyo nga ang kaluwasan humana buhata. Si Kristo ang nagbuhat sa kaluwasan. Dili daw kuno atong dili pinaagis kaugalingon natong kahimuan sumala pas Episo 2:9. Walay bisan kinsa da kunong pasigarbo. Diyos nun kabay. Buutan kay ko, wako'y tao nga binuangan. Wala ko'y tao nga pasipala, wako'y tao nga gidagmalan. Buutan ikaw, Diyos nun ko, manghinatagon ko. Wala mingon ang pulong sa Diyos. Nga walay bisan kinsa daw kuno nga magpasigarbo. Nga maayos ang tao. Kundili ang kaluwasan, ang kuno lamang pinaagi sa pagtuo. Mo na gingon sa pulong sa Diyos. Kanang gingon nila nga binuhatan, nga maayong binuhatan, dili kaluwasan na iyang maangkon. Kundili ang kinabuhing walay katapusan. Mo na gingon ninyong langit. Kay walay bisan kinsa matug langit, sumala pa sa akong tudlo niya gisimana, way tao nga gusto matug impierno. Walay gustong tao nga dili matug langit, kay dili po gustong impierno nga naman. Kay mas maayo pang barbecue, mahaon pa. Ang barbecue pag maluto na, mapagod na, butangan na niya siya og sauce, butangan mantika, butangan og kining gitawag nga ketchup. Pag human, isoda yun sa sukaran, kaunon. Pero ang tao, pag maadto nagis impierno, higala, egsoon, wala gyud kini pagkahaon. Kanang giingon nga eternal death, kamatayon walay katapusan. Mo na ang kaluwasan, balikon ko, naangko na nato. Okay? Pinagi sa pagtuo. Ayaw mong pagduha-duha. Kay base nagunuhon na mo nga ang kaluwasan para nas mga tao nas gawas. Para ras na nga nagbantay ninyo. Para ra namo. Para ra sa mga tao nga naglakaw-lakaw dias kadalanan. Para sa mga tao nga nagsimba tubangan dias simbahan. Ang kaluwasan makaingon mo para sa mga tao nga mga edukado. Para sa mga tao nga dunay kwarta. O sa mga pobre di wala. No, dili ang kaluwasan para sa tanan. Gihimo ni Kristo na ang kaluwasan. Mo nagingon ako ninyo, ang kaluwasan na angko na ninyo. Dugay ra. Buhaton lang ninyo pinaagi sa pagtuo. So mo tong gingon ako atong gisimana unsang klaseng pagtuo, duha ka klaseng pagtuo nagliw sa tao. Ang pagtuong Tomas o pagtuo ni Abraham. Ang pagtuo ni Tomas di sa mutuo di sa kita. Or sa gingon ni Jesus, bulahan ang ito nga wa makita. Mao na sa inyong kinabuhi karon. Nagbase sa inyong pagtuo, nagbase ang inyong matag isa ka mga hunahuna. Diin kamo nga naa diana ng gamay nga lugar. Diin nagakupot-kupot mo ng rihas. Diin nagahimas-himas mo niya na. Nagapamalandong mo sa inyong kagalingon. Nga ang kaluwasan gihimo ni Kristo ug kamo apil niya na. So dili kinahanglan nga magduha-duha pa mo bisan naa mo nang napita nga wa mo makaangkon sa kaluwasan. Buhaton na nato mga higala ang kuno nato pinaagi sa pagtuo. So naangkon natong kaluwasan wala pa. Angkon na. Praise God. Tutong pagpaka ng Ginoo. So nili kapunon akong itudlo kaninyo nagisgot naman tao gitawag nga pag-angkon sa kaluwasan. Ako pangutanan ninyo, ato ba gyud ni siyang masiguro ang kaluwasan? The assurance of salvation, which is ang pag-angkon humana. Gidawat na ninyo, di ba? Pinagi sa pagtuo, sumala sa inyong gihimo atong gisimana, nisugid mo, giangkon, gikan sa inyong baba, sulod sa inyong kasing-kasing, inyong giangkon nga si Jesus, nabanhaw, namatay, gikan sa mga patay, sumala sa gingon sa Roma, aron kamo makaangkon sa kaluwasan. Mao na siyang rason nga ang kaluwasan na angkon na ninyo. Pero akong pangutanan ninyo,
Masiguro ba nato ang kaluwasan? Masiguro dili. Oh, naangkon na ninyo, hindi pa niyo masiguro. Siguro. Oh, mo na siya. Bantayan ninyo ang pangutana kay usay bitik sa daotan. Naangkon na ninyo, ayaw iluwa. Giangkon na ganin ninyo, inyo na nagidawat. But pasabot, ayaw og buhi. Ayaw buhi, giangkon na ninyo, inyo nang gikuptan, ug inyo nang gisugid nga si Kristo na sulod sa inyong kasing-kasing ug mupuyo ninyo ug magatudlo kaninyo. So ang kasiguruhan sa kaluwasan, maangkon ba nato, masiguro ba nato ang kaluwasan? Yes, masiguro na to ang kaluwasan. Nga naman, inyo na ba ang giangkon? Yan ang pangutana nako karon. Unsaon pagkasiguro ang kaluwasan? Pag-ampo. Yes. Pagpangalagad sa Ginoo. Pagsalig. Dawaton pag kinasikasing. Walay sayop nga tubag ninyo. Brother. Kaya ang kasiguruhan inyo ginasang madawat. Ngani, kaya inyo nang nangko. Pero unsaon ni nga masiguro mo to ang kaluwasan? Mo na giingon dinhi sa pulong sa Dios. Dinhi sa Roma. Basahon ako sa Roma 10:17. Ningon dinhi sa pulong sa Dios pamati. Ningon siya dinhi sa English. So then, faith come by hearing, and hearing by the word of God. So big pasabuti ang pagtuo magaabot gikan sa madungog og madungog pinaagi sa pulong sa Dios. Balikon ko ganina, ang kaluwasan na angko na ninyo pinaagi sa dili katong gitudlo na ko patong nagisimana, maangko ninyo pinaagi sa kaluwasan. O ang kaluwasan maangkon pinaagi sa pagtuo. Ayo kalimti ha. Praise God. Ang kaluwasan na angkon pinaagi sa pagtuo. Ibutang o itatak ninyo na sa inyong mga alimpatakan nga ang Episo 2:8. Ayo kalimti kung doon na mo yung mga Bible basahan niyo na. Episo 2:8 nga 9 nga ang kaluwasan na angkon ninyo pinaagi sa pagtuo. So ang kaluwasan na angkon na ninyo pinaagi sa pagtuo kay inyo naman gidawat. Now, ang pangutanan ako ganina, ang kasiguruhan sa kaluwasan inyo ba ni masiguro? Yes, masiguro. Unsa ang pagkasiguro niingon diri sa Roma, sumala ni Apostol Pablo. Faith, ang pagtuo mao kaluwasan, faith comes, ang pagtuo niabot gikan sa madungog. Madungog pinaagi sa pulong sa Dios. So masiguro landay nato ang kaluwasan, brother, pinaagi sa pagpamati sa pulong sa Dios. Mao nang rason nga kamo nakadungog og dunay nagtudlo ninyo mahitungod sa kaluwasan. Og diin inyo nasabtan, og inyo nasayran nga ang kaluwasan maangkon na din nato. Dili nato ni balibaran o dili nato ni i-deny. Tungod kay ang kaluwasan humana buhata. Ngano niabot man ang kaluwasan? Tungod kay nakadungog mo pinaagi sa pulong sa Dios, nangawali sa pulong sa Dios. Faith comes by the hearing, and the hearing the word of God. Meaning, ang kasiguruhan sa kaluwasan na angkon ninyo pinaagi sa pagtuo, sa pagpadayon ninyo, sa pagpamati, sa pulong sa Dios. Kaya ang pagtuo mag-aabot man, gikan sa madungog. Now, ang pangutana, unsaon man ang mga pag-abot sa pagtuo, Brad? Ang pagkaluwasan masiguro nako. Sumunod gingon nako, dili ninyo madunggan ang pulong sa Dios kung walay naga-sulti. Wala kahiring man. Ang pulong ug ang pagtuo mag-abot gikan sa madungog. Meaning kung dunay inyong nadunggan, doon na po'y nag-sulti. Very good. Sumo ng rason. Masiguro nato ang kaluwasan kung kanunay mo magpamati sa pulong sa Dios. Kay dili ninyo madigon o dili ninyo masiguro ang kaluwasan nga inyong naangkon kung dili kamo makabati sa pulong sa Dios. Kay ang pagtuo mag-abot man gikan sa madungog. O madungog kini pinaagi sa pulong sa Dios. Sumuna akong rason sa inyo. Di naamo nining gamay nga lugar. Wala ko masayod kung kanus amo dadlon dito sa dako nga lugar. Naapa mo sa gitawag nga detention cell. Then after marapol ang inyong mga kaso, kung dili man kamo makagawas dinhi ning cell, automatically abot gid mo og jail. So matawag mo og naa na mo sa detention jail. Pagtuwa na mo sa isa ka lugar, dako na ang inyong panlantaw. Nga naman, dako naman inyong malakaw.
dili lang diha ra mo sulod anang gamay nga halwa. Mo na usay ang tao ayaw na mo kasuko. Pag naa mo sa gamay nga lugar mo gamay gid ang utok. Logically speaking and scientifically study, pag ang tao isuod na sa gamay, ang iyang utok mo gamay na, mao na sa langgam. Ang langgam kung gikan na sa imong pagsulod, gikan sa halwa, pagbuhian na nanimo, dili pa na sa mulupad. Kay wa na sa kahibalo nga gibuhian siya. Dili sa makahibalo nga kamao sa mulupad ug makalupad siya og layo. Ngano man kaya iyang pangutok gikural siya o gitangkal siya. Mao na nga ang tao usahay nga di na mo diya sa sulod, usahay ang inyong mga pangutok, usahay dili sa ingon mo gamay ka na muraog ang imong pangisip dili taas ba? Dili dako ang inyong vision, inyong pangapananaon. Kung kagamay ra kay ang inyong pananaon. Mao na usay ang inyong mga pangunahuna, gamay ra. Mao na ang rason nga kinahanglan kamo nagkinahanglan og pulong sa Dios. Ngano man kay ang pagtuog ang kaluwasan ug ang kasiguruhan sa kaluwasan maangkon ang inyo kung kanunay mo makadungog pinaagi sa pulong sa Dios ug dunay nagawali sa pulong. Ang pagbasa sa Biblia maayo. Ngano man ginapakaon ninyo ang inyong espirituhanong kinabuhi. Sumala sa gitudlo na po ng semana. Sumala sa Mateo 4:4 nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang. Dili mo mabuhi nining pan gidala nako. Dagko kini tipaka. Kung dili mo mabuhi ni, kung dili ang makapabuhi ninyo ang pulong nga akong gisulti ninyo. Kinahanglan mo mukaon kay ngano ang inyong lawas naa pa man takdo pa man sa espiritu. Pero dili nagpasabot nga ang tao kinahanglan nga kanunay lang siya mukaon, wala niya gapakaon ang iyang espiritu. Mao na ang tao pag dili makakaon sa espirituhanong kinabuhi. Kung makita pa lang ng inyong lawas o inyo pa nang ma-x-ray inyong lawas sa kanang inyong espiritu arang giningningawa, niwanga, gimalnourished na siya. Kaya ang lawas gadi mo kaon ug pagkaon aran niwanga. Kabantay mo kung kamoy dalaw. Mukaon lang mo sa rasyon, dili mo mabusog. Mangandoy in taon mo mabusog sa lami nga pagkaon. Kaya nga naman, kaya ang lawas sa kinahanglang pagkaon. December gihapon na siya sa inyong mga espirituhanong kinabuhi. Kung ang kanang inyong espiritu susumala sa akong illustration itong nangyayi simala kung wa mo malimot nga ang sinina nga akong giingon nga once isulod na ko ang kamot dinhi sa ako ang sinina but pasabot nilihok ang akong sinina. Pero kuhaon ako ning kamot nga mao ang espiritu naghatag kinabuhi ang imong sinina walay bili mao po na ang inyong lawas. Mura na siya trapo nga biyaan sa espiritu. Yes, definitely. Before nga buhi o natakdo pang espiritu sa lawas, kinahanglan busgon pa ninyo ang espiritu nga diin makadungog pa na sa inyong lawas. Kay once mubulag na ang espiritu sa lawas, wala na kay gayunan nga mamati pa na sa pulong sa Dios. Kay nga naman, mo pauli ni siya sa tag-iya nga mao ang Dios o pagahukmanin. Sumala sa Hebrehanon 9:7 nagaingon, ang tao mamatay kausara. Okay? Balikon ko, ang tao kuno ginabutan mamatay kausara. O tapos niya na hukom. Hukman sa Dios ang tao mamatay. Muna before man mubulag ang espiritu sa lawas, kinahanglan ang imong espiritu na pakaon ninyo sa pulong sa Dios. Muna ang kasiguruhan nga nindot kay mo nakabati mo sa kaluwasan nga akong giwala ninyo kay inyo nang giangkon ug inyo nang gisugid kay ang pulong sa Dios dili mamakap. Niingon si Apostol Pablo sa mala sa Roma, gikan sa imong baba o sa imong kasing-kasing, gidawat nimo si Kristo, gisugid nimo nga si Kristo namatay, namatay o nabanaw sa tulo ka adlaw. Og sulod sa imong kasing-kasing, giangkon nimo nga siya ang Ginoo. Og sulod sa imong kasing og imong gituhuan, maangkon nimo ang kaluwasan. Mo na gingon ni Apostol Pablo. Mo nang rason nga ang kaluwasan walay duda nga inyo nang angkon. Kuhaon man tas kamatayon pag-augmaan adlaw. Para sa kuha. Di ko mahadlok mamatay ko ugma bisag karon sunod adlaw, kung sunod oras. Tungod kay akong giangkon luwas ko. Akong gituan nga luwas na ko unsa man may akong kahadlukan. Kung mamatay man lang gani ang tao. Tanan tao wala magimo bato ni kalibutan, tanan mga matay magita. Walay dato, walay pobre atubangan sa Dios. Parehas ta tanan. Maprofessional man og illiterate ka nga tao. Atubangan sa Dios pareha ra ta. Magwapo man ka og bati, magwapa man ka og mangyasot, pero tubangan sa Dios pareha ra ta. Pero isa ra ako kasulti ninyo. Nga kung mga tubang ta sa Dios kinahanglan atong maangkon ug atong masiguro nga kita luwas ta. Mao nang buhi pa ta ang kuno nato ug atong sigurohon. Kung saan ko pasiguro? Pagpamati sa pulong sa Dios.
Mo na giingon sa Roma GCCT. Faith ang pagtuo magabot gikan sa madungog. Og madungog pinaagi sa pagwali may tungod kay Kristo. Now I read the word of God and I preach the word of God through you. I preach the word of God and I teach about the word of God tungod kay mao ni ang pulong sa Dios. Mao ni ang pagtuo. Magadungog og maabot ninyo ni hindi ninyo na angkon ang kaluwasan. Kay kung wala mo balihis pulong sa Dios ug wa mo tudloy, di gid mo angkon luwas mo. Sumala sa kung pangutana atong niagi semana, wa gid mo maangkon. Pero natudluan na mo maangkon di ang kaluwasan, human na buhata. Kung dili na tudluon nga ang kaluwasan, mingon ka bay wa man kay di ka makaingon bay luwas ka bay pagkadako arbag sa nimo bay. Perting pagkamalditohan nimo. Grabe nimo katalampas tampalasan. Grabe nimo kapadlungon. Grabe daghang krimen gihimo nimo. Grabe salawod gihimo nimo. No, wala mo pili ang Dios. Kay numdo mo sa diha si Kristo gibitay ngadto sa cross. Katong duha ka makasasala dito nga naglalis sila. Pero tanawa ang katao nga kawatan. Nituo siya ngadto sa Dios. Giangko niya, gipadlong pa niya tong sa katao ay pagbugal-bugal. Kung sa giingon niya, nituo ko nga ikaw mao ang manluluwas. Kung asa ka o adto na ka sa imo gingarin ayo kalimot padala ka nako. Giingnan siya sa Dios. Nituo siya bisan wa pa sa kita nga siya ang Dios. Giangko niya nga sa dihang nga pareha sila ginukman nagbitay ngadto sa cross. Pero unsay gihimo, puro sila makasasala. Niingon siya ayo pagsigban na nagbiyay-biyay ka. Kanang tawhana nga giligilansan sa krus, wala na sala, wala na si mansa. Pero kita dinhi nag-angkon ta sa gitawag nga sentensya kay karapat dapat nato nidawaton tungod kay kita makasasala. Pero tanawa, unsay gihimo sa katong isa ka makasala. Niingon siya nga kung asa ka o adto na ka sa imong gingarian, ayo kalimot kanako. Giingnan siya sa Dios karon dayon uban ka kanako. Pagkalami kayo. Di nagpasabot ka mo nga natanan diha sa sulod. Puro na mo makasasala. Ibalik-balik pa na ko last 2 weeks ningon ko nga dili mo angay mo hukom sa inyong kagalingon. Kay sa igingon ko ninyo, bisan sa sulod pa kamo, bisan diri sa gawas, pariha ta ninyo makasasala. Nagkataon lang kamo na sipyat nga dapat ninyo nang panubagan. Unless kung matag-isa ka ninyo guilty, nagbuhat sa ingon. Por dili tanan nga na sa sulod sa silda, makasasala og nakahimo sa gisalaod. Although nakasipyat man ka, pero nahimo ka na bintangan, mao na nasulod ka diha. Mao nang irason nga giingon, bayad na nimo sa imong sala sa una, dili karon. Okay, pamalandungi. Nasulod na mo diha nga wala mo mahibuhat og masalaod. Pamalandungi sa mga nilabay nga mga bulag tuig kung wa ba mo makasala. Mao na inyong hinumduman nga din masulod ta ni napita atong pamalandungan do na tay nahimong salaod. Sumao na ni ang bayad. Mo naghimo na nako sa atong time nga didto ko sa sulod nga di nakita nako nga wa ko kabot og sala pero akong giingon mao ni ang bayad sa akong nahimo niaging mga tuig. Mo nang giingon nako nga matag isa kaninyo dili kinahanglan nga inyong hukman mismo yung kagalingon kun dili mao ning panahon na sa inyong paghinulsol. Inyong hinusulan ninyong kagalingon. Inyong pamalandungan nga diin kamo naa ni nang dapit aron nga mga pamalandong mo. Unsay tudlo na ko to niaging permirong semana diri ko? Dunay katuyuan ang Dios kaninyo. Mo na ang purpose nga diin gisulod mo ni napita. Ayaw mo pagdumot sa inyong komplinan. Ayaw mo pagdumot bisan kinsa nga naghimo ninyo sa inyo para masulod mo diha. Bisan kinsa nga tawo naghimo ngano na mo sa sulod. Ayaw dumti sila nga naman kay the more kang magdumot sa tao nga nagpasulod niyo diha, the more kang itangbong diha. Nga naman, tungod kay matag-isa ka nato, dunay gitawag nga mga consequences. There is a substance of consequences which inyo masagtan nga diin duna diay ni bayad sa mga niaging mga katuigan. Dili man tinuod nga nahimo mong salaod ni nasulod mo diha, pero duna mo'y dapat bayran mga niaging nga mga adlaw. Mao nang rason siguro nasulod mo diha. Pero di nagpasabot mga igsoon nga inyo ikutob ang inyong gitawag nga nga po ma'am. Niyo na lang ko. Di nagpasabot nga diin nga inyong gihimo nga
nahitabo na siya, dapat ninyo na ihukom sa inyong kagalingon. Kung dili, dapat ninyong pamalandungan nga dunay katuyuan ang Dios nga naa mo ni Dapita. Kay siguro kung naa mo sa sulod, kung wala pa mo diha, sigurado tuan na mo dito na lista atong November 1. Bago pa niaging November 1, di ba? Oh, pamalandungin pag-ayo ninyo. Pamalandungin niyo pag-ayo kung wala pa mo masulod nining bulana o niaging bulan pa mo dinhi. Siguro na itong November 1, November 2, naa na mo sa lista dito. Napil na mo dito sa Lubina. Diba? Oo. Muna nagpasalamat lagi ta nga gitagaan tag chance nganong naata sa sulod, gitagaan tag panahon sa Ginoo nga makapaghinulsol, makapamalandong og unsay atang angay nitong buhaton. Mao nang rason nga din bisan pa kung makita ninyo ang plano sa Dios, pamati mo. Kung makita ninyo ang plano sa Ginoo sa inyong kinabuhi, di na mo sa sulod, din sa inyong paggawas, mahinyo ma-realize nga din dunay plano ang Ginoo sa inyong kinabuhi. Pariha mo nako. Mapariha mo nako nga nagpasalamat sa akong komplainan. Ako mismo niana jud ko sa akong komplainan, nagpasalamat jud ko sir nga gitamnan ko Granada. Yes, kay ko tam ni Granada di ko madugay ito sunod. Sigurado dito pa lang sa stalag makagawas na ko o makapatay pa ko. Sigurado madyo ko mupatay magi ko. Kay kaya man ako mupatay. Mupatay mi nang taway Ginoo samot ako nga nay Ginoo. Ngano ningo mo pasulti nganong patay man kana Ginoo. Ang mga tao nga gikan sa Dios mga iso kay nay Ginoo. So kung mupatay man lang gani ko nakaibalo ko sa ngugolingon, the more gahan mahibawan ninyo unsa di ay ang katuyuan. Kay diha man ninyo ma-realize nga kung ang tao nga naa sa kaisog, diha po ninyo mahibaluan nga ang tao dunay katalaw. Kay kung dunay katalaw, duna sila sa kaisog. Pero sa diha nakit-an ako nga dunay planong Ginoo ug mao niya na nga gihimo ko nga gidugay dito sa sulod, dito nakapamalandong. Nga dunay di plano ang Dios nako. Muna nagpasalamat ko. Nagpasalamat ko sa Ginoo, ug nagpasalamat ko sa akong komplainan. Actually paggawas na ako, hadlok akong komplainan pagkakita na ako. Ano man kay balo man sila unsa ko. Kibalo siya unsa ko nga pagkatao. Pero definitely paggawas na ko, wa gi ko magunuhon anak nga bubalos ko. Ngano man, nagpasalamat ko kung pwede pa lang ako may istorya sila. Sir, pasalamat jud ko sir nga inyo kong gilugang Granada. Kay dito na ko na-realize nga nadugay ko sa sulod. Og dito na ko nahibawan na purma ang unsa ang gugma o ang plano ang sa Ginoo sa akong kinabuhi. Una nga kung kamo mismo sa inyong mga komplainan, og do na mo ipagdumot mo gawas man gani mo, ayaw na lagi ninyo buhata. Ngano man, kay sa panahon kung magdumot mo, sama ra gihapon nga inyong gituslok ang inyong parte sa inyong lawas dito sa kalayo. Kay kung magdumot mo walay luna diha sa gingharian sa Dios. Ang tao nga masuko og nagdumot niya na wala nay luna atubangan sa Dios. Mao na inyong pamalandungan. Nga kon nga mo na sulod nining dapita, kung dili dapita nakapamalandong mo, diin inyo ma-realize ngano nakabuhat mo sa salaod og wala mo ninyo buhat ngano gisulod mo dinhi dapita. Pamalandungin ninyo ang nilabay ng mga katuigan kung wala ba mo nakahimo og salaod. So which, bayad ni siya. Anaw ni mo imong kagalingon, bayad ni. Mao ni dapat na akong antusan. Dili ko masuko sa akong komplainat. Kaya doon plano ang Ginoo sa akong kinabuhi. Pag imo na ma-realize, brother, ina ko yung bakakon, makita ninyo, mapurma ninyo unsa giday mo kamaayo gipangga sa Ginoo. Dito ninyo mahibaw na. Makita na ninyo og inyo na ma-realize nga sa diin nga makaibalo mo nga tinuod ay no. Kay kung wala pa ko gibutang ni lugar, sigurado ko di ko magdugay ning kalibutan. O diin dito ko sa sulod naka-realize ko nga dapat gid ko mabago og do na pag ko chance nga mga lagad ngadto sa Ginoo. Wa ko kay balon ninyo ni Dapita. Wa ko kakita sa inyo mga dili na ko ma-memorize sa inyo mga naong. Naay mga tao nga dili pa interesado mamati sa pulong sa Dios pero mabot ang panahon nga mahimo kining alagad sa Dios. Amen. Di ko makasiguro, dili ko makaingon nga kamo mga tao dunay plano ang Dios ninyo. Mo na inyo ibutang dunay plano ang Dios ninyo. Once nga makita ninyo na dihin nyo makita base maparihag mahinumduman ninyo og inyo ma-picture out nga diin sa pipila mga katuigan kamo na pod ni Puli sama nako nga nagsangyo sa pulong sa Dios. O di na yung duman nga ako giin Jesus mo. Diha sa kusunod ninyo. Namati mo sa akong walin. O di sa sunod nga mga katuigan kamo na po ni barog ni Dapita o nagtudlo sa pulong sa Dios. That's the will of God. That's the
purpose of God. Nga naman kay gigugma ta sa Dios. Mo nagingon ako nga naangko na ninyo ang kaluwasan. Balikon ko pinagi sa pantuo. O masiguro ba na itong kaluwasan? Yes, nasiguro itong kaluwasan. Tungod kay niingon ang Roma nga sa dihang makabati mo sa pulong sa Dios o ang pulong sa Dios gikan sa inyo madungog gikan sa pagwali mahitungod ni Kristo. Mao na ang kaluwasan masiguro kung kanunay mo nga magapamati sa pulong sa Dios o magatuon sa pulong sa Dios ang kasiguruan sa kaluwasan kanunay inyong mangkon. Hantod sa pagbaling ni Kristo, inyong maangkon ng madawatan ang giingon nga gitawag nga gasa o ang gitawag nga giandam nga gingharian para alang kanato. Mo na ang akong gitambag sa matag usa. Nga dili mo angay madiskurahe sa inyong kahimtang. Ayaw mo pagduha-duha nga diin daghan mong dautan nga hunaon. Kay nga naman inyo nang ma-realize nga diin sa diha nga miabot mo ning lugar, dunay plano ang Dios sa maabot diyan ninyo. Ayaw nunaan ninyo nga mugawas ko, mubalos di ko. Parihatan ninyo gunahuna. Kanawa, nagunahuna ko sa sunod dito ko sa Estalag. Pagkapadlak na ko 15 days dito sa CIDG office. Pero grabe jud kayo ka maayong Ginoo. Kaya ako rated mo kung nga tao. Wa ko gipadlak dito sa CIDG main office diha sa region. Gilain ko nila. Kaya kibalo sila nga daghang kong koneksyon. Diin kay ila akong gibutangan og salaod. Ila kong gitago sa akong pagditin diha sa detention cell. 15 days ko nagditin dito nga mismo ako ra ang gipadlak. Why kauban? Ano makagitago ko nila. Kay once kung gibutang ko nila dito sa diha sa Camp Rapay ba na? Sa region, makitaan ko sa akong mga connection, makagawas ko. Unya makibalo sila umuris ba ko. Kibalo man sila sa akong batasan. Mao na nga nakaingon ako, gi-realize na ko pag-ayo. Ano wa man ko gidala dito sa CDG region office, diha man ko giditin sa Capitol. Gitago man ko, mura mahinong ko og drug lord. Mura mahinong ko og sikin sa ko nga rated nga tao, high profile, okay? High profile. Siguro is lang uno na high profile ko. Kaya gitago man ko nila. Dito na ko na-realize nga sa diha nga dugay ko dito ko sa sulod sa detention jail. Dito na ko nahibawan nga ang Ginoo gid ay gipangga gid ko niya. Mo na sa kanta. Ipangga mo sa Dios. Mo na nagsigog pamalandong nga kung diin paday ko o wala paday ko hinatua sa panahon o wala ko hinatua sa akong complainant, siguro patay na ko. Apil as November 1. Pamandungi inyo kagalingon. Ganahan mo diha mo sulod o apil mo sa November 1. Ayaw gid mo. Mas ganahan pa ko ari ko pang media bahala kay sa wadili ko mapoy sa lista sa November 1, di ba? Sumuna siya mga igala nga ang pulong sa Dios importante ninyo ning matun-an og inyo ning masubaybayan og inyo kining tun-an pag-ayo. Tungod kay ang kaluwasan masiguro ni basta kanunay mo magapamati sa pulong sa Dios. Kung asa man kamo ibutang sa sunod nga mga adlaw, sa sunod nga mga bulan o katuigan, diin kamo ni ana pa mo dinhi. Hinumdumi ang akong gisulti ninyo. Nga kung ang Dios dunay plano sa imong kinabuhi, ipahiluna jud kaniya kung asa kadapita angay para sa imo. Pero kung ang Dios wala na gani magunuhuna sa imuha, makaingon jud mo sa inyong kagalingon nga wala na ang Dios, pero dili ingon ana ang Dios. Kay ang Dios siya mao ang maayo nga Dios. Siya buutan nga Dios, siya ang Dios nga wa mausab. Siya ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Siya ang Dios nga wa gid mabag-o. So muna hinumduman ninyo nga kung maayo man ang Dios sa amuha, mao ra gyud ninyo. Maayo po na ninyo. Inyo lang nang i-realize sa inyong kagalingon kung unsaon ninyo pag-measure, pagtimbang-timbang unsaon ninyo pag-usap ang inyong mga kinabuhi. So balikon ko nga ang kaluwasan naangko na ninyo. Amen pa ba? Amen. Naangko na ninyo kaluwasan? Amen. Pinaagi sa? Very good. Ato pagpaka na Ginoo. Masiguro ba na itong kaluwasan o matgili? Masiguro! Nga naman? Naangko na. Praise God. Sa pagpaminaw. Correct. Sa pagpaminaw sa pulong.
So mao na siya hinumduman nga ang kaluwasan kanunayon na ni nato pagsiguro. Sa usang pamagi sa pagpamati sa pulong si Dios. So kung walay nga magasulti, walay madungog. Di ba? Oh, kay nadungog man. So sa to ba doon ay nagsulti. Pero magingon nga naamanggoy nagbulong. Oh, na ako'y nadunggan. Nga naman kay na nagbulong. Mao na siya gingon ako ninyo nga ayaw mo pamati sa mga bulong dili maayo. Kung dili ka ng bulong, nga pulong, nga gikan sa Dios. Amen? Amen? Praise God. Sumuna nga mga higalaan, sutihan ta mo. Siguro sa papila ka mga tuigan or bulan, makita pa ta ninyo dito sa sulod. Makabisita ko dito. Ayaw mo kalimot pag-approach na ko. Ingnon ko ninyo, Brad, ay lang kong ina-pastor. Kaya di mo ko pastor. Amen. Ang kalidad sa kapastor, wala na ko. Pero pag walay sa pulong sa Diyos, kaya na ko. Diyan gani, ginahimo ko na sa kadalanan. Gihimo ko na sa sakyanan. Bisan asa ko, basta makapika ko sa pulong sa Diyos, pikhan, hindi ka. Sa pulong sa Diyos. Di man ko mapikas po mo, pero mupika ko sa pulong sa Diyos. Basta doon ako'y kahigayunan. Muna gingon diya ni Timoteo, may kahigayunan ka wala, isulti o iwali ni mo ang mayang balita. Amen. Muna nga, ayaw ko tawagan pastor. Brother lang. Okay? Ako nangalagad ko sa Diyos. Nagwali ko sa pulong sa Diyos. Nagmisyonaryo ko sa unang panahon. Pero kinigyon ang gautan. Gusto di kang ilugod. Gusto di kang ibalik niya nga tos kangit niya. Mauna usahin, nagpabira man po ko. Nagpuyon-uyon ko. Kaya nga naman, gusto ko lagi. Pero sa diha, nga nakita na ko nga unsa gid na purma gid ang planos, ginoon ko unsa gid ka pinanggang ginoon ko. Dito na ko nakita nga, ako nang ihilak permi. Every time mo simba ko sa Dios, ako ginang gipasalamatan. Lord, salamat jud kay sa imong paggamay. Salamat jud kay sa imong pagpangga nako. Nga naman kay wa gyud ko niyo pasabi. Wa ko niyo makalimti. Mo na sige na ko gingon nga, nagpasalamat ko nga imo kong gibira pagbalik. Nga naman kay gipangga mo ko sa Dios. Dili lang ko gipangga ha. Pati kamo gipangga sa Dios. Mo na kinuhanduman ninyo kanunay nga ayaw ninyo kalimti ang pagpamati sa pulong sa Diyos tungod kay ang kaluwasan masiguro na to. Naangko na ninyo, masiguro pa yun. Amen? Amen! Praise God. Atong pagpaka ng Ginoo. So, hindi na ko tas-on ang akong isulti, mga brothers. Kay tungod kay, dili na po ninyo makaon o pag-ayog, daghan akong isulti. So, gusto na ko nga inyo masabta, naangko na ninyo, masiguro ninyo ang kaluwasan. So, ako lang mga pagdasig ninyo, na sugod karon og susunod nga mga adlaw sunod bulan diin kung makita pa ta ninyo ayo kalimti nga akong pagsulti pagtudlo ninyo sa pulong sa Dios. Ang kaluwasan na angko nato masiguro pagina. Amen? Amen. Praise God. So daghang kay salamat sa inyong pagpamati. Siguro ako mag-tapos ma'am ya mag-exert mo. Okay, ang puta sa pagtapos pulong sa Dios. Indog. Marot ka? Ama na mo lang itulod Diyos, dalaygon ka sa walay katapusan. Amen. Salamat kay Ginoo sa imong pagkamaayo. Diin kami Ginoong Diyos, nagatuo, nagapamati sa imong pulong. Salamat kay Ginoo sa tanan nila nabati, gikan sa imong pulong. Salamat Lord. Amen. Nga dili ka to mula baing kawang Ginoong Diyos. Kung dili Ginoo, matanom ka to Ginoong Diyos dito sa mga matambok o ginhadladman nga dapit silang kasing-kasing ug nahuna din magatubo Ginoong Diyos og ila kini makinabuhi Ginoong Diyos matag adlaw. Salamat o Diyos nga ang mga pulong Ginoo nga akong ginasulti adunay dihok. Salamat Ginoo nga ila mahindumran ang mga pagtulunan. Ginasa man sila nimo gibutang Ginoong Diyos. Dili sila malimot nga diin ang kaluwasan ilang naangkon. Ang kasiguruan sa kaluwasan ilang naangkon. Salamat Ginoo nga ang gugma kanunay magauban kanunay sa matag usa. Bisan pa man Ginoong Dios sa diin pa man sila Ginoo sa matag usan lang ang mga kaso Ginoo, ikaw may labing nasayod sa ilang mga kasing-kasing Ginoo. Salamat Ginoo nga imong tabangan og imo silang lamdagan sa matag usan ang kasing-kasing nga dili sila magdumot sa ilang komplainant. Dili sila Ginoong Dios nga selfish Ginoong Dios. Diin Ginoo ang matag usa Ginoong Dios magpaubos silang kagalingon. Kada gingon ang imong pulong, kung kami magapaubos diya sa imong tubangan, ikaw mo'y magatuboy ka namo. Salamat Ginoong Dios sa matag usa
nga di nagaantos ni nga dapit nasayod ko Ginoong Dios, ikaw nasayod sa ilang mga kinabuhi. Ikaw magpahilumdom, makapabugnaw sa ilang mga kasing-kasing, unahuna di Ginoong Dios diin mahimo nila maangkon o malitok sa ilang mga bakba ang pagkamahinulsulon o ang pulong Ginoong Dios ilang dawaton kanunay silang kinabuhi. Salamat o Dios nga diin kining matag-usa Ginoong Dios nga naa nini nga silda, ako nagaampo nga ikaw magapanalangin kanila. Bisan pa man ako nagaampo Ginoong Dios nagabantay nini nga station, bisan sa nagabantay ni nga mga cell. Salamat ni Sir Ginoong Dios nga ikaw magaproteksyon kaniya, ikaw magapanalangin kaniya bisan siya pamilya o Dios. Ginoo sa tanang pulong nga akong ginalitok iya nadunggan Ginoo muhatag kini kaluwasan muhamtong kini Ginoong Dios ngadto sa kaluwasan. Nga diin siya Ginoong Dios magapamalandong og magasubay Ginoong Dios og magapangita sa tinuod nga kaluwasan. Salamat Ginoo bisan ako nagaampo sa tanang mga officers dinhi nga dapit ni Station 1. Gikan sa SWAT Ginoo nga station SWAT office Ginoong Dios, gikan sa Central Ginoong Dios. Salamat Ginoo ako mga pag-ampo Ginoong Dios. Diin sa matag sulok nini nga dapit Ginoong Dios in the north, south, east, west nini nga station, ikaw Ginoong Dios may magatabon o magaproteksyon o ang imo mga lunda mo magabantay Ginoong Dios o walay mga kadaot nga maabot nini nga dapit. Akong mga pasalamat o mga pag-ampo Dios. Ang imong hamili nga dugo o ang imong kapidaan sa imong mga malunda mo magatabon nini nga dapit nga walay makapangilabot. Salamat Ginoong Dios nga imong bantayan Ginoong Dios ang tanan Ginoong Dios nga nagatigom o bantay og office ni nga station. Salamat Ginoong Dios nga diin ang kaluwasan usab Ginoong Dios musulod sa ilang dapit. Labi na gyud silang kasing-kasing ngadto silang pamilya. Salamat kay Ginoo nga nini nga ginapos mga adlaw nga daghan pa Ginoong Dios nga mga officers Ginoong Dios bisan pa man ngadto sa mga law enforcement Ginoong Dios nga diin gigamit diya sa pagbantay diya sa balaod Ginoo. Ang kaluwasan Ginoong Dios magasabwag ngadto kanila. Salamat Ginoong Dios nga imong ihata Ginoong Dios ang revival nini mga pulis Ginoong Dios. Gikan sa region bisan pa man sa tanang station nini nga Butuan City to all and I pray Lord God. Sa matag usa Ginoong Dios nga mga station, police station in Caraga region. Ginoong Dios ang imong kaluwasan nga si Kristo mo'y magatabo ng kaluwasan, mo'y mag-awas ngadto kanila Dios. Salamat Ginoo nga sila Ginoong Dios madinawaton sa kaluwasan nini hinapos sa mga adlaw. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ako mga pag-ampo Dios, bisan pa man ako nagapanalangin nining pagkaon. Diin nga naghatot sa matag usa, ikaw ang Dios mo'y nagabendisyon nini. Ikaw ang Dios mo'y nagapanalangin nga mabusog ang tanan nga magakaon Ginoong Dios. Salamat Ginoo sa imong pagbubo usab sa kamot nga nagaandam nini. Ikaw mo'y magabalos. Ginoo, wala mi mahimo, wala gyud ang imong tabang. We are nothing Lord God without you. Nasayod mi Ginoong Dios nga ikaw lamay magatabang kanamong tanan. Busa amo gitugyan Ginoong Dios ang tanan pagpasalamat Ginoo. Amo kini gibayaw tungod ikaw ang Dios nga labing gamhanan. Imo na mo gipasalamatan sa ngalan ni Jesus. Ang tanan amen. Amen. Ako ibalik ni Ma'am basinayan siya. Sige, that is good. On the day. So kanang nakakaon naman yung spiritual, ang iya pong physical aton upuan. No, salamat sa sponsor. Dosi sila mo. Komi ka mo. Pwede ko sakto pud. Apa? Lima di siya. Lima. Murang may tuluan na. Siguro papat. Amen. Five. 10. Okay. So, 1, 2. Pasulod na to, pati makadaan ng gagawin drink, ha? Salamat kayo dahil. Ikaw ko ang matagusan ninyo. Ayaw makalis. Ako, nagkakasin. Ay, nagdurang na. Ako, isa may nakadugan na. Ako sa unang pagsulod ako, ang pupunta ko ay gusto kong gawas. Gusto kong matagal. Ako ang exclusive. Lalo na ako ng lugaw, kinabuhin ko na asin. Tagal pa ito. Itagal ko agad sa
dapat pinakaila sa region, sa city, na pwede gumalaw. Huwag mo sugot ang Ginoo. Ano, ang ito na yung plano. Kaya nga, diya man yung isangag ganyan ba? Pinabot. Una, man ako sabi ka isangag. Hindi ba doon sa yung mga plano sa Ginoo? Ingon ko nga, ito na po na imawan. Pasalamat yun. So, padayin ta. Kasi